may gugmaon, kaya gayod niyang himuon ng tanan, ubuhaton ng tanan, para diya siyang hinigugma. Bisan man gani, ibaylo niya ang tanan, ang iyang kagalingon nga kinabuhi, para diha sa iyang hinigugma. Daghan gayud kitang mabuhat, pinaagi sa gugma. Ang usa ka may gugmaon nga tao andam, nga mo serbisyo, mga lagad, mutabang, diya sa mga nagkinahanglan kaniya. Iyang ihatag ang iyang kaugalingon, alang sa pagtabang, alang sa pagserbisyo, alang sa pagpangalagan. Mga igsuon, mausap kini ang gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo. Diya sa itong Ebanghelyo, miingon si Jesus, ngadto ka Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan niya mutuo kaniya, dili mamatay, kundi dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay walay padala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron sa pagsilot niini, kundili aron sa pagluwas niini. Pagkaninduta kay mga pulo gikan sa atong Ginoong Jesucristo. Tungod sa gugma, ang Dios Amahan ni sakripisyo sa iyang bugtong anak aron pagluwas kanatong mga tao, aron pagluwas kanato diha sa atong mga kasalanan nga nangabuhat. Bisan pa gaduna kitay daghang mga salang nabuhat, batok sa Dios, batok sa to'y sikingon. Ang atong Ginoo, tungod sa iyang dakong paghigugma kanatong iyang mga tawo, wala tan-awa kanang atong pagkamakasasala. Hinuon niya kitang gitagaan ug daghan kayong mga tsansa, daghan kayong mga higayon aron sa paghinulsol, aron sa pagbag-o sa atong mga kaugalingon. Aron unta kita mahibalik ug makikiuli na diha kaniya. Bisan pamag nahimulag kita sa Ginoo ug nagpalinla kita sa daotan, apan diha pinaagi sa gugma sa atong Ginoo, padayon lang gihapon siyang naninguha kanato. Tungod kay kita mga tawo, nagagikan manggayod diha siya mamugnaong mga kamot, ug gihimo gayud kita niya diya sama siyang dagway, diya sama siyang panagway. Iya gayud kitang gitagaan ug kaluwasan, pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak. Mga igsuon ang tanang nagatuo sa iyang gugma, makadawat gayud sa ingon, makadawat gayud sa iyang gugma ug kaluwasan. Apan kadtong wala mituo ug nagdumili, nagmagahi lang gihapon, nagduha-duha lang gihapon sa atong Ginoo. Nagdala sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang kaugalingong kalaglagan. Mga igsuon ining adlaw, gihagit kita sa atong Ebanghelyo diya sa pagpamalando, sa gihimong pagsakripisyo sa atong Dios, sa gihimong pagsakripisyo sa atong Ginoo para kanatong iyang mga hinigugma. Sakto ba kaha ang iyang paghimog sakripisyo alang kanatong mga tao? Wala ba ka kini mausig alang kanato? Hinaton. Amen.